unsa man gid ang tinuod nga papel sa mga pogo hubs? Tanang kriminal nga mga mauna-hunaan nimong criminal activities na ang pogo hub. Human trafficking, mang-recruit og batan-o mga babae, unya ilawg og prostitution din si gabot dinis ato, mang-recruit og mga trabahante sa nakalilayang kanasuran sa aran og dagko kay sweldo nindot kay trabaho, pangsakmitan og passport, way klarong mga sweldo, pangdagmalan kung dili maka ilad kay scamming activities mag-assign nato nila. Na sila yung mga sugal, illegal nga mga sugal, kaya wala naman sila lisensya gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ani nakabayad sa ilang sugal, napili sila sugal, ilang iparansom sa mga paryente. Unya, ang mga karibal nila, ilang pangdagiton. Ang mga trabante sa pikas nga pugo, at tumalihiti mga pugo, ilang panggamiton, kay gikinahanglan nila ang ilang mga skill set diya sa ilang kaugalingong illegal ka operasyon. Bisan unsa na lang na mga krimen ang ilang gihimo. Karon dunay kabalaka, gipamatay nila ang pipila sa ilang mga biktima. Kay doon may mga litrato sa mga pateng lawas na nakit-an gikan ining usa sa mga dinakpan. Grabihan, no? Sa kabangis sa mga pogos. Ang napasud nila si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ay doon may ideya si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mo resulta ni ini. Tungod lang sa saad sa kwarta, kay mao mo yung justification sa pogo. Daghan kuno kay kwarta nga makuha ang Pilipinas. Doon na karon sukaranan na pagduda, mas dako ang kwarta nga iya nakuha gikan sa pogo. Posibleng mao say rason nganong hantod karon ang pogo gidupan sa administrasyon Marcos. Perti dakuha gitili ning kwartaha. Na transition na tiyali, mga Duterte mo nabulahan sa una, mga Marcos na nabulahan karon. O at least ang grupo, ang aliados mga Marcos na nakapahimos. Inidako king kwarta sa pogo.